Issue, Kulog Cabildo, straight Okay. to the point. Kauban na nato si Sir Dodong Atilio, spokesperson, Department of Education, Southern Mindanao. Sir Dong, good morning, sir. May buntag. May buntag, Sir June. May buntag sa tumasukin tigpaminaw. Una sa tanan, sir, dawata nga mong congratulations, sir, for DepEd stewarding our sporting delegation sa palaro, sir. Congratulations. Thank you very much. That's very quantum leap performance, no, from 11 to 6. Rank 6 and salamat sa tanan sa mga pag-ampo sa ang among double salute at gyud sa mga athletes, coaches, chaperones nato, mga DepEd officials nga local government units kaubang Jun ako kayong abang ang gitunol sa to. After the palaro, Kuya Dong, what's next, sir? National Games ba, sir? Tama ba ko? National Games? Wala na. Palaro ang atong penultimate okay. Yes, level. Mao nagi-consider nga the highest sporting competition gyud. Okay. When it comes to school sports, no. Wow. So takutob sa palarong pambansa, but of course ang atong mga atleta din are being secured by some big universities, kanang mga maayong sporting program usab sa ato mga kabataan. Okay. Sir Dong, all systems go na ta, sir, para sa pag-abli klase August 29, sir? That is correct, August 29. Ang amuang official schedule is August 28, pero kay ang ato ang manggong kuan, ang ato ang tawag ani kining 20 adlaw nga 28 is a holiday, so we move it to 29. Yes, That's adlaw nga Martes. Ang enrollment period nato nisugod na kagahapon adlaw, Agosto 7, atong ilabay adlaw Lunes pa, Agosto 9 na madayta karon. And this will end on August 26, 2023. Katong wa pa ka pa-enroll na, ayaw mo pa-enroll sa katapusang adlaw para magyaw-yaw. Yes, sir. Sir, ang tag 5,000 taon nga kasalawan sa itong mga teacher, sir, on the way na, sir. On the way na. Schedule maguna siya, no, naka-schedule ang release niya na it's part of the benefits that our teachers will receive, and when the time comes ikuha na siya i-release. There is even a schedule nga pagawas ang atoang finance USEC Undersecretary kabahay ni ini. And that period, matuman gina siya kung gano'n sa ang release. If I'm not mistaken, malag 29 mo ito sa buwan sa Agosto. If I'm not mistaken, yes, if my memory serves me right. But yes, definitely, it will be released. That is part of the budget. Okay. One last minute remaining, sir. What's your stand? It could be personal, sir. It could be the department on DSWD's Tara Basa program. This is a very good program, pero natay daghang mga pangutana because dili man gud involved ang ato ang regional office ani. This will only target in some selected state or local universities in Metro Manila, Pasig City, Quezon City, Makati City o Parañaque City, no. All of these are pilot areas sa National Capital Region, and maayo nga programa ni, but ang gi-involve magod nila college students nga gi-consider nga mo compose sa mga tutors para aning Tara Basa tutoring program. Onya August 2 ang pilot launch nitong milabayng Miyerkules. Kinahanglan ma-monitor din siya pagmaayo sa Department of Education. Okay, dili magunggod basta-basta ang atong pagtudlo. Labo na when it comes to reading, kaubang Jun, na proseso sa pagtudlo. Dapat sounds pa ka na una ka magkuan. So I hope nga nakuani na pastar na ning daan, because the ones will be teaching are non-teachers. They are college students nga mahimong tutors, so naidaghang bantayanan. But I hope kay ipalupad naman nila ni. I hope nga naplastar na ning maong matang sa very important ingredient or element sa atong sa atong ang pagtudlo sa pagbasa. Yes, sir. Okay, sir. Any final announcement, Kuya Dong, Sir Dong? Mga kaigsunan, enrollment nagsugod niya itong Lunes, o matapos ta sa pizza 26,
batasan biya ning Pinoy nga diha nagyon magkonsisok sa katapusang adlaw, Kuya Jun, no? Okay, yes, So likaya na nato lang ingon ni ana, niya pagabot dito sa katapusang adlaw magniyaw-yaw kay ingon way sistema. Mauman. Kapay na himusad naning sa ilahang kalangan. Tinoo. So di na ta magdugay, gumikan kay hapit ang klase magsugod Agosto 29 na. Salamat kayo sa tanang gihatag ninyo nga suporta labaw na dito sa Palarong Pambansa, no? For communicating what are the newsworthy events nga ginabuhian namo kada adlaw to the public. Thank you. Salamat. May buntag na tong tanan. May buntag sa si kaubang Sir Dodo Genelito Atilio, ang atong spokesperson may gala sa Department of Education, DepEd, Southern Mindanao.